Karon atong hisgutan mahitungod niining pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Siya manggod ang una nga gibanhaw gikan sa mga nangamatay, ang atong Ginoong Hesus. Buhat 4:33 ato kining hisgutan mga kaigsunan o kahigalaan. Ug uban sa dakong gahom ang mga apostoles na nagpamatuod sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug dako ang grasya nga diha kanilang tanan. Di ba? Ang mga apostoles nagpamatuod, nagsaksi sila mahitungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo. Ang unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 15 ug 20 ug hantod sa 26. Ato kining saysayon ang gisulat dinhi sa balaang kasulatan. Ug kami usab pag kami matud-an nga na nagbakak di ay mahitungod sa Dios, kay kami nagpahayag man mahitungod sa Dios nga siya nagbanhaw kang Kristo, nga wala di ay niya banhawa kung tinuod man nga ang mga nangamatay dili banhawon. Sa ato pa, kung ang mga nangamatay dili pa banhawon si Ginoong Kristo, wala unta niya banhawa. Tungod kay gibanhaw man si Ginoong Hesus, siya ang gihimo nga saksi sa kamatuoran nga doon nagayoy pagkabanhaw sa umaabot nga kapanahonan. Sa bersikulo 20, apan ang tinuod mao nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, ang nahaunang gibanhaw sa mga nangamatay. Si Ginoong Kristo, siya ang gihimong saksi sa atong Dios aron mahimo siya nga pamatuod nga aduna gayoy pagkabanhaw sa umaabot nga panahon. 21, kay maingon nga pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon, pinaagi usab sa usa ka tawo nahibot ang pagkabanhaw sa mga patay. 22, kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nangamatay, maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Sa ato pa, kini gikuhaan og base mahitungod sa kang Adan, sa mga kaliwatan ni Adan. Ang tanang mga katawhan gikan sa kaliwatan ni Adan, ug ang tanang mga kaliwatan ni Adan miabot gayod ang kamatayon. Nahimong heritage, pero natawo ang atong Ginoong Kristo. Ug sa atong Ginoong Kristo nahiabot usab ang pagkabanhaw. Unang magatuo kita kang Ginoong Kristo, aduna gayoy pagkabanhaw sa umaabot nga panahon. Sa 23, apan ang matag usa sa iyang kaugalingong panahon, si Kristo ang nahauna, ug unya sa iyang pag-anhi sila nga mga iya ni Kristo. Sumala sa na-record, ang atong Ginoong Kristo siya ang una nga gibanhaw, pagkahuman kadtong mga iyahan ni Kristo banhaw na usab sa pagbalik ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan. 24, ug unya magabot ang katapusan, inigtugyan na niya sa gingharian ngadto sa Dios ug Amahan, tapos niya mawagtang ang tanang pamumunuan, ang tanang kamanduan ug kagahom. Kay kinahanglan magahari siya hangtod nga ang tanang mga kaaway niya ikabutang na niya diha sa ilalom sa iyang mga tiil. Ug ang katapusan nga kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Klaro kayo nga sa umaabot nga panahon na anay gitawag og everlasting life, mawala na ang kamatayon. Tungod mawagtang naman ang kamatayon, magpuyo diha sa paraiso sa atong Dios sa langit. Ang katapusan nga kaaway nga wagtangon sa atong Ginoong Kristo mao kining kamatayon. Unya sa iya nga pagbalik. Ug dinhi na lang kutob hanggang sa sunod na pod nga higayon. Maayong buntag.